Pwede dalon ko nimo kasa. Sa bagay, need po nagkwarta ron. Dari ta. Dito na ta. Ginagawa mo. Hinaimting mo bakit madunggan ta? Lala, luyang marimaroy, gabigyag mayo. Ako radyo tintik, wala hardware ba? Lah, si Marimar oh. Ubag Ka Marimar, hoy! Hoy, Marimar, asa na po ka? Mangangutana man ka. Syempre mula kay single. Signa kay pang isoy da. Pangatag Marimar ni, kwartahan bitaw ka. Kanang sisira na, walay kwarta. Ikaw last na lang ka ha. Gamay ba kay kapiktan ta karon? Ayaw nga na san. Lambing nga si Marimar ba para muhatag. Bitaw san. Hi Marimar, gapahan ni mo oy. Uy, may paka. Marimar, kwarta ba? Unya na ya. Uy, mulakaw sa ako. Mag-withdraw. Ginagawa mo. Hayop ka talaga. Ang ganda mong lalaki. Si Marimar, oh. Marimar! Sakay na? Yes, kuya. Musakay ko. Asa na po ka, Marimar? Upaha ba ni mo eh? Hoy, charming kay ko ba? Ay, ligon mo po ko eh. Tara, asa makakahihatod ta ka? Pwede dalon ko nimo kasa. Ginagawa mo. Kasa? Ano dapit, Marimar? Dito gud sa unahan. Sukol man ka. Sukol. Sa bagay, need po nagkwarta ron. Hoy, ganahan lagi ko si muha kuya ay kay dali ra kay kakasabot. Alangan, need mo nagkwarta ron, Marimar. Oh sige. Sige na, sakay na. Paghinay kuya ha. Dari ta. Dito na ta oh. Tara. Siksi makadiha. Oh, safety kayo eh. Pagalit ka standby. Ay. Wala, nangadto kasa. Sagbutan. Tara, ato na to. Kira. Hinaimting mo bakit madunggan ta? Lala, luyang marimaroy, gabigyag mayo. Bitaw no, saman. Bulabugon tani. Unsa pa na ato balabugon? Sakiti. Hoy! May tao! Dagan! Ay, saba ba? Ay, kato. Imo ha.